Live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo, liwas na sa Kilumkilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Kumusta ang inyong panihapon? Nagpadung na tayo mga mamahuay or manghipos na diya sa inyong mga Pinoy-anan. Pasaylo na uwahi og jutay ang dili jutay dako yung uwahi sa itong programa karong gabi una kay doon ako'y mga kakulian nga nahiaguman. Pero duha ang atong hilisgutanan karong gabi una. Una, ang pagkadakop ni Christopher Lao dito sa siyudad sa Davao. Si Lloyd Christopher Lao, kung nakalimot na mo, mao ni siya ang pangu sa Procurement Service sa Department of Budget and Management, PSDBM. Gituyo ni siya pagtudlo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte para ining kadudahan kaayong transaksyon sa Farmally. Pulos taga Davao mo nagkontrolar ini maong transaksyon. Silang Lloyd Christopher Lao ug iyang kaubanan taga Davao mao ay nagkontrolar sa PSDBM. Si Michael Yang ang financier sa Farmally nga mao ay nagmaniho sab sa pagsurikbot sa 11 bilyones pesos nga balor sa mga transaksyon atol sa pandemya sa COVID-19. Of course, ilang gigamit si ngay loyal man kaayo di man to kabalibad ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte si kanhi Health Secretary Francisco Duque III. So si Lao ug si Duque ug mga sinumbong dakpono na. Nadakpan na si Lao, ambot nadakpan na ba si Duque? Kaya ang kapulisan karon magharab-harab pagdakop ni bisan kinsang ma-associated ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Si Lao dito madakpi sa Mindanao, sa siyudad sa Davao specifically. Doon tayo hingpit nga detalye ana. Ug atong susihon ang implikasyon sa iyang pagkasikop. Ug mensahe ni Senador Risa Hontiveros nga maoy usag yun sa nipasaka og kaso kay kun wa pa ning kaso ni Hontiveros o ba ni kanhi Senador Dick Gordon di ni makasuhan silang Duque ug si Lao. Kay ang resulta sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee gi-ignore man sa mayoriya mga senador tungod sa ilang kahadlok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So karon taud-taud ato susihon unsa ning Farmally isip pahinumdum nato unsa ka balimbing kini ato mga politiko. Niadto wa gusto mo tandog ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte karon ila nang kay lain naman ang administrasyon daghan kayong isog batok sa kanhi presidente. Pero niadto hantod karon wa mausab ang kaisog ni Senador Risa Hontiveros. Og nakugang ang mga kongresista amot nagpaabot ba sila, but apparently obviously wa sila magpaabot nga motunga si Vice Presidente Sara Duterte Carpio sa ilang congressional investigation kaganina. Kay gi-convene ang House Committee on Good Government tungod atong privilege speech sa usa ka kongresista na nagkwestiyon nangayo og kwentada, nangayog mga detalye giun sa paggasto ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio ang iya mga programa para sa labing kabus nga mga mulupyo labi na dito sa Metro Manila. Sus nito nga si VP Sara sa masanaandan wa mosugot nga pangutan-on siya, wa gani mo take siyang oath pero ni-insister nga mo hatag siyang opening statement. Ihatagan siya higayon nga makabasa sa iyang diskurso pagkahuman ni Biya sa House of Representatives. So napakita na sab, I don't know, ang House of Representatives gihimo na lang ning plataporma ni VP Sara aron nga mabatian siya. Nagtuo siya mas daghan ang makabati niya kung ano siya mo diskurso sa House of Representatives. Wa to magsilbi ang iyang stage nga interview na ambot unsay na accomplish adto, wa siya moatubang sa House Appropriations Committee, naghimo siya interview nga naghimo siya iyang kaugalingong mga isyu sa way pagtubag sa mga pangutana, lehitimo nga mga pangutana giun sa paggasto ang iya budget sa niaging katuigan. O ba nimi, bisang nauwahi ang atong programa karong liwas na Kilumkilom para ining duha nato ka mga hilisgutanan. Mao ni ang mugshot ni Lloyd Christopher Lao. Pipila ka oras suman siya nadakpi sa kapulisan sa siyudad sa Davao. Gibook siya o gitanggong dito sa regional office sa Criminal Investigation and Detection Group sa Davao Region, sa Region 11. Si Lloyd Christopher Lao, kanhi Budget Undersecretary. Tinudlo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Abogado ni sa Davao, lain-lain ang iyang kapasidad sa nakalilaing pwesto iyang gihuptan sa Malacañang, pulos siya dunay bolilyaso. Pulos gilambigit siya og dagko nga mga kaso. Una siyang gitudlo sa Presidential Assistant, Special
Assistant to the President, SAP, katong opisina ni karon Senador Bongo. So wa pa na siya mapili sa Senado. Undersecretary siya ni Bongo sa SAP, appeal din siya sa frigate scandal. Katong sa iskandalo sa Philippine Navy. Ug karon nakatubas sila kasong plunder. Gipasaka ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV, uban ni Bongo, uban ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Dayon gibalhin siya sa Housing Land Use and Regulatory Board, HLURB. Karon bag-o na ugngan, mao na ang Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Gipasakaan sa siya kasong pagpangawkaw dito. Katapusan niyang assignment, mao ang pagkapangu sa procurement service sa Department of Budget and Management. Just in time sa pagbalhin sa dako kaing kwarta para sa pandemya sa Department of Health, ang 41 billion pesos, ug mao ni ang sinugdanan siyang kaso sa Pharmaly scandal. Siya gipasangilan nga utok sa usa sa mga utok sa Pharmaly scandal. Gidakop siya kag karong adlaw, Miyerkules, dito sa siyudad sa Davao. Tungod sa kasong pagpangawkaw, gipasaka sa buhatan sa Ombudsman Batok niya naa sa Sandigan Bayan. Kini si Lloyd Christopher Lao, 47 anyos pa, nadakpan sa CIDG dito sa Barangay 18B sa Obrero sa siyudad sa Davao. Ang arrest warrant giluwatan sa Sandigan Bayan, pinitsahan og Setyembre 12. So unom lang kaadlaw ang nilabay giluwatan ang arrest warrant ug na-serve dayon sa CIDG sa siyudad sa Davao. Ang pangu sa First Division sa Sandigan Bayan nga si Justice Maria Teresa Mendoza Arcega niluwat sa arrest warrant batok ni Lao tungod sa paglapas sa Section 3 sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Si Justice Mendoza Arcega nirekomendar og 90,000 pesos nga piyansa para siyang temporaryong kagawasan. I don't know karong orasa na kagawas na ba si Lao, pero ganinang hapon nakuhaan na siya og mugshot ug gitanggong pa siya sa Regional Forensic Unit 11 dito sa CIDG Regional Office sa Davao Region. Si Ombudsman Samuel Martires unang nipahibaw nga gipasaka ang kasong pagpangawkaw batok ni Lao ug kanhi Health Secretary Francisco Duque III dito sa Sandigan Bayan sa niagi pa buwan ato pang Agosto. So karong sa niaging semana niluwat gipagawas na ang warrant of arrest. Sigon sa criminal information, mga detalye ni kaso nga gifile sa Ombudsman dito sa Sandigan Bayan, ang Department of Health nibalhin og 41 billion pesos sa kwarta para untas pandemya ngadto sa procurement service sa Department of Budget and Management atong 2020 atol sa pagsulbong sa mga kaso sa COVID-19. Ang pundo para ipamalit og medical supplies sa pandemya apil na sa detection kits, nucleic acid extraction machine, mechanical ventilator, personal protective equipment, PPEs, surgical mask, cadaver bag ug uban mga test kits sa COVID-19. Matod sa mga investigador sa Ombudsman, si Duque ni authorize sa pagbalhin sa pundo bisan kun mas paspas unta sila makapamalit og medical supplies para sa mga pasyente sa pandemya sa COVID-19 kun ang Department of Health pa mo'y namalit. Kay mas dako baya ang Department of Health? Ya, mas anad baya ang Department of Health nga po procure og mga medical supplies? Mintras ang PSDBM gamay ra kay siya nga unit sud sa Department of Budget and Management. Plus ang iyang trabaho pagpamalit og mga ballpen, pagpalit og stapler, pagpamalit og papel, pagpamalit og notebooks, pagpamalit ra og office supplies. Mao inaandan ini PSDBM. Ginagmay ra nga mga transaksyon. Sa kalit lang gibundakan sila 41 billion pesos gikan sa Department of Health pagpamalit og mga butang wa gyud sila kalibutan asa i-source. Yan ni enter the dragon dayon ang Pharmaly. So sinabutan ni tanan sa Grupos Davao, gipanguluhan mismo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang nakapasubo, si Duque ra og si Lao mong gikasuhan, wa i-appeal si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gi-appeal si Duterte sa girekomendar nga pasakaan og kaso pagkahuman sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. Gipanguluhan pa ni kanhi Senator Dick Gordon. Pero tungod sa rekomendasyon ni Gordon nga i-appeal si Duterte, nikakak ang mayoriya sa mga senador. Wa sila mo perma. Moto nga, mausik man ang
resulta sa ilang investigasyon, perting piluto ka buwan ang investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee, komprehensibo kayo ilang investigasyon, daghan sila mga ebidensya nga nakuha, daghan kay sila o mga testimonya nga nahipos, lig-on kay mga kaso batok sa mga responsable sa Pharmaly scandal. So silang duha, si Gordon o si Senador Risa Hontiveros, mo ini pasaka og kaso at tubangan sa buhatan sa ombudsman. Ug ang ombudsman ni imbestigar sa kaso, wa i-appeal si Duterte. Si Kuto Ranglao o ni Duque ang gikasuhan sa buhatan sa ombudsman. Nakarong bago si Duque ni angko na nga si Duterte mao'y nag-authorize at pag-transfer sa 41 billion pesos. Dito niya buot-buot. Gisugo siya Duterte adto. Munang giawhag karon si Ombudsman Samuel Martires, usban ng imong kaso kay ni ay bag-ong testimonya si Duque nga naglambigit ni Duterte sa Pharmaly scandal. Pero hangtod karon wa usban ni Martires ang kaso. Usa niya pag-usab nga nagtudlo niya mao man si kanhi presidente Rodrigo Duterte. So mao ni ang legacy ni Duterte, binlantan niya o mga opisyal nga iyang mga tinudlo aron di siya madutlan sa mga kasong gipasaka batok niya. Na of course, si Ombudsman Samuel Martires mao na ko rin nagsuspenso sa mga opisyal nga ni kontra sa administrasyong Marcos at tanawon kung makumbinser ba siya na dunay igo nga mga ebidensya o di siya angay mahadlok kay ang iyang employer mao ang katawhang Pilipino, bisag si Duterte ba nagtudlo niya ang katawhang Pilipino mo ang iyan yang serbisyuhan isip ilang ombudsman. So tungod kay pugos gyud og balhin ang 41 billion pesos nga kwarta sa PhilHealth ngadto sa PSDBM, nalangay ang procurement. Motong daghan na kay mga nangamatay, daghan na kay mga nangasakit, apil intaw sa nangamatay ato mga doktor o mga nurses kay way igo nga mga PPEs, way igo nga mga medical supplies, way igo nga kahimanan batok sa pandemya sa COVID-19. Pag-abot pa gyud overpriced o substandard ang mga medical supplies. Hapit na mo expire ang mga medical supplies nga nangabot tungod sa kay di wa lagi kasi natian ang PSDBM sa on pag-procure. Yang ila pag yung gikontrata nga kompanya ang Pharmaly, pila pa kabuan nga natukod. Natukod siya 2019, September 2019. Sa ato pa October, November, December, pag ulbos pandemya, pila pa wa pay tuig ang Pharmaly. Ang capitalization sa Pharmaly was only 600,000 kapin. Wa gani kabot usa ka milyon. Unya gibundakan sila og kontrata nga 11 milyones, ano malusog yun? Yung may kwarta ang Pharmaly, si Michael Yang. Ang kanhi Presidential Economic Advisor, mo'y financier sa Pharmaly. So makabantay ka, mapugo man, ma-illegal nga drugas man, ma-Pharmaly man, ma-extrajudicial killings man, maurang mga ngana, maglibot-libot pulos mga suod ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Usas mga sukaranan pagpasaka og kaso batok ni Lao, mao ang iyang ka-executive director sa PSDBM nga iyang gidawat ang 41 billion pesos nga pondo nga iya pag yung gipahamtangan og 4% nga service fee. So nikita na daan og 1.65 billion pesos. Pagdawat pa lang niya sa pondo, wa pa siya gihimo bisan gamay. Haskang grabiha sa binuang ini maong transaksyon. Now of course, usa sa nahinango pag-ayo sa pagkasikop ni Lloyd Christopher Lao, gawas natong ordinaryo nga mga magbubuhis, mao ang naghago gyud sa pag-imbestigar ini sa Senate Blue Ribbon Committee sa niagi pang Senado ug naghago gyud pagpasaka og kaso batok ni Lloyd Christopher Lao, ni Duque ug ni kanhi presidente Rodrigo Duterte ug sa mga nahilambigit ini maong anomalya bisan kon gipili ra sa ombudsman ang iyang gipasakaan og kaso. Pusa atong paminahon si Senador Risa Hontiveros ay kahinangop sa pagkasikop na ni Lloyd Christopher Lao. Kadita kay murag doon tayo kakulian nga technical, wa na ko maon ang audio ni Senador Hontiveros. Ani-ana si Senador Risa Hontiveros mahitungod ni Lloyd Christopher Lao sa pagkasikop ni Lloyd Christopher Lao karong adlaw.
To face the music, Attorney Lao. Oras na para harapin mo ang mga kaso laban sa'yo. Ngayong nasa kamay ka na ng batas, aminin na rin sana kung sino nga ba ang mga big boss na may pakana at nakinabang sa korupsyon sa bilyong-bilyong COVID-19 funds. Kailangan managot si Attorney Lao at ang mga kasabwat niya sa pang-aabuso at pagkamkam sa kaban ng bayan, habang maraming Pilipino ang may sakit, nagugutom, at walang hanap buhay noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Finally, Attorney Lao's arrest should serve as a lesson to all who misuse and abuse their public positions to serve evil ends. Anumang pagtatago at pagmamagic ninyo, hindi nyo maiiwasan ang pananagutan ninyo sa batas at sa bayan. Moto si Senador Risa Ontiveros ug sakto ang iyang auhag nga panahon na nga si Lloyd Christopher Lao mutug-an kinsay tinud nga utok sa maong transaksyon. Ma-pressure ba si Lloyd Christopher Lao? Although makapiyansa siya, dako-dako ni pinsaha, ug doon na siya pundo, dali rin kasi makapiyansa para siya temporarang kagawasan, pero kini si Lloyd Christopher Lao, kung tanaw, di pasagdan sa grupo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kahibaw sila'y labing maapiki. Kung mukanta si Lloyd Christopher Lao, so ilan ning galmon si Lloyd Christopher Lao, ilan ning amumahan, ilan ning hatagan sa tanang legal assistance, aron na di upiait ngadto sa mga investigador maduhig hinoon ang kanhi presidente. So atong atangan unsay dangatan kung makasugod na ang husay sa buhatan sa ombudsman mahitungod sa pasangil sa family scandal sa niaging pandemya sa COVID-19. Ginudahang 41 billion pesos atong kwarta ang nausik sa nakalilain nga mga transaksyon, apil na ning 11 bilyones pesos nga ginudahang napildi sa atong transaksyon uban sa Pharmaceutical Corporation. Ug sa ikaduhang bahin sa atong programa karong gabi una, ang pag-atubang ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio sa House Committee on Good Government. Wa nga nita kahibaw nga doon schedule di ay sa pagsugod na sa investigasyon sa House Committee on Good Government. Nakugang na lang ta nga si Vice Presidente Sara Duterte Carpio uban sa katusan niya ka mga bodyguards nagpanon sila dito sa House of Representatives ug niatubang siya sa committee ba. Pero ang iyang pag-atubang sama sa niagi niya nga appearance adtong niaging buwan sa atubangan sa House Appropriations Committee, wa siya mutarong pagtubag sa mga pangutana. Although nalansang siya adtong hearing sa House Appropriations Committee hantod na human ang hearing ning higayuna, igo na siyang niluwat sa iyang opening statement, nibiya dayon siya, wa na siya manubag og bisan unsa nga pangutana. Ang investigasyon mo sentro unta giunsa niya paggamit ang pundo sa Office of the Vice President. Pipila lang ka minuto, human giablihan ang tigom sa House Committee on Good Government and Public Accountability. Si Vice Presidente Sara Duterte Carpio ni luwat dayon siyang opening speech og human wa siya mo take oath, nananghi dayon sa pangu sa komitiba nga si Kongresista Joel Chua, kining batan-ong Kongresistas Manila, nga tugutan na siya nga makabiya. Si Chua, wa kahibaw siya buhaton, pero linghod pa man ni Chua, murag first termer ni, nga kongresista, wa kaandam, nisugot rasap nga mubiya si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. So murag akong tanaw no, ang House, mahadlok mo contempt ni Carpio. Ordinaryo pa nga resource person, kipapriso na nila. Pero I don't know. Ato niya ni ipa-research nilang Atty. Cadenas ni Atty. Ralph Sevilla, doon ang bay balaod nga magdili sa Kongreso pag contempt og Vice Presidente? Mahimo bang i-contempt sa House of Representatives ang usa ka impeachable official like the Vice President? Okay, akong tanaw murag di gyud ganahan ang House mo contempt. So klaro naman silang gibugal-bugalan ba? Kada ba mo kalit lang to nga mo diskurso pagkahuman mo biya. Nya mo rin siya mag-vote recess
Nya mo mulibot-libot siya, mo konsulta siyang Arroyo, mo konsulta siyang Marcoleta, mo adto siya sa chair, nya mo biya. Murag siya gihawd atol siyang pag-atubang sa House Committee on Good Government kaganina. Pero nakahimo siya siyang opening speech ug iyang gipasabot nga di siya mosumiter sa investigasyon sa House Committee on Good Government. Kay matod niya, kabahin ni sa kampanya pag-impeach niya. Mura kuno ang Kongreso karon nangita na og hanig aron nga palagputon siya gikan sa iyang pwesto. So pagbiya sa Vice Presidente ni padayon ang House Committee on Good Government sa ilang investigasyon. Mahitungod sa mga pasangil nga niya tarong nga paggasto ang kwarta sa Office of the Vice President sa pagpatuman sa iyang mga proyekto. Kining investigasyon sa House Committee on Good Government nanukad ni sa privilege speech sa kongresista sa 2nd District sa Manila nga si Rolando Valeriano. Mato ni Valeriano nga kining pagdumili ni VP Sara sa pagparalipod sa iyang budget sa Office of the Vice President, takuban na ni. Kaya di lang siya gusto manubag o mga pangutana. Doon na gani mga pangagpas, di siya kamao manubag o mga pangutana. Giunsa niya paggasto ang kwarta sa Office of the Vice President. Mabisto man, maklaro man nga di siya katubag o mga pangutana. Kung musugod siyang tubag o pangutana, di na lang siya tubag o pangutana. Iyan na ng milarditahan. Iyan lang paundayunan ang iyang pagkabratinila at tubangan sa mga kongresista. So gikonvene ang komitiba aron pagtuki sa privilege speech ni Valeriano atong Setyembre 3. Kanusa, niauhag si Valeriano sa Office of the Vice President sa pagpakita o mga ebidensya sa mga financial beneficiaries sa mga programa. Matod ni Valeriano, ang pangangkon sa Vice Presidente nga iyang itugyan ngadto sa House of Representatives ang pagtuki siyang budget palusot ra. Di gyud siya ganahan manubag o mga pangutana. Or kana lagi pagduda nga di siya katubag og mga pangutana. Nag-expect si VP Sara ng iyang PowerPoint presentation kung iyang ra ang mga kongresista. Sama sa nangaging katuigan. Sa aliado pa sila sa administrasyon. Kay prangka pagkasultig wa pa mag-away ang mga Marcos o mga Duterte. Hagbay rin napasar ang proposed budget sa 2025 sa Office of the Vice President. Di naman sila aliado, gikuti-kuti na sa mga kongresista. Matod ni kongresista Valeriano sa privilege speech, nahibong siya pag-ayo sa kahilom sa pagpatuman sa mga programa ni VP Sara diha sa National Capital Region, labi na sa ilang syudad sa Manila. Kaya ang bisan kung unsang ayuda, magyagaw man jud ang mga tao. Manabi man jud ang mga tao, nakakuha ba sila kinsay wa magkakuha. Gi-question ni Valeriano ang pag-apod-apod sa mga hidabang diha sa National Capital Region. Matod ni Valeriano, ang Office of the Vice President nangangkon nga doon na sila 977,615 ka mga beneficiaries. Dulaan usa ka milyon ka mga beneficiaries sa ilang mga programa. Pero why lista sa mga beneficiaries? Nagdudas Valeriano, tinuod ba ni nga mga tao o mga ghost beneficiaries mo'y nahatagan sa kwarta sa Office of the Vice President? Sa ilang budget proposal, gisuwat sab ni VP Sara nga doon na siya 793 ka mga strategic partnerships nga nahimo sa niaging tuig 2023. Iyang gipalabuan ang partnership ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo, pero wa siya ikapakita. Si Leni Robredo gilista niya ang tanang mga kompanya, ang tanang mga organisasyon nga iyang partner. Kang VP Sara, numero ra 793 strategic partnerships, pero way gilista. So nangutanas Valeriano, hain man ni ang lista sa strategic partnerships. Hain man ang mga strategic partnership agreements. Nga wa man ni i-presentar aron masubli sa mga kongresista, tinuod ba ang iyang pangangkon? O unsay mga programa ang gipatuman out of these strategic partnerships? Matod ni Valeriano, ang Office of the Vice President wa sab kahatag og larong katin-awan ining mao mga issues. Ug mauna nga gusto sa Vice Presidente lakturo na lang ang budget process, di man siyang kapasabot unsay nahimo sa buhatan. Ug ngano daghan kay disallowances.
gawa sa OBP hasta tong iyang karaang opisina sa Departamento sa Edukasyon. So nipasangil si Valeriano, the Vice President expected us to take at face value the figures in her presentation when there is much reason for us here in Congress to doubt the veracity of the figures in the presentation. Mato ni Valeriano, we have not seen any paper trail or electronic trail that would serve as evidence of beneficiaries and partnership agreements. Ingon si Valeriano, 4 bilyones pesos ang nagasto sa Office of the Vice President sa mga tuig 2022, 2023 o karong tuiga 2024. Iyang giangkon 2 ka milyon ang mga beneficiaries, pero siya mapakita nga lista sa mga beneficiaries. So, lehitimo actually kaayo ang pangutana ni Kongresista Arellano. Ug doon nagyuigo nga rason pag-convene sa House Committee on Good Government. Ang nakapait, wa ganahi manubag sa ilang mga pangutana si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Ug atong paminawon palihog, ang katinawan ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio nganong di siya manubag o mga pangutana ug nganong nibiya dayon siya human siyang opening speech. Wa gani siya mo take siyang oath kay para niya ang sa lagda sa House ang mga witnesses rin mo take og oath, ang mga resource persons dili. Aniya ang mensahe, kapinig 6 minutos ang mensahe ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio atong paminawon palihog sa iyang kinatibukan. Mga kababayan, ladies and gentlemen, assalamualaikum, warakmatullahi wa barakatuh. Madayaw, mayong adlaw, kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. The officials of the Office of the Vice President, as well as each and every one of our satellite office leads, were in receipt of a letter from the chairman of the Committee on Good Government and Public Accountability dated September 13, 2024, requesting our presence or that of our duly authorized representatives in today's initial deliberation with preliminary determination on privilege speech number 379. In view of the said letter, I am appearing before you today not only as the head of office, but more importantly as the duly authorized representative of all officials of the OVP. Simply because we have not done anything wrong. There is no misuse of funds. If there are audit findings, we shall gladly respond to them before the Commission on Audit. And if there are legitimate cases to be filed, then we shall gladly respond to them before the appropriate courts. In relation to this, may I just say that I take notice of the opening speeches and nasabi doon, there is a determination of misfeasance, nonfeasance, and malfeasance. And those are cases that should properly be taken in the courts of law. What we are witnessing now is no ordinary legislative inquiry. This exercise is a well-funded and coordinated political attack. This much is evident from the very words of the privileged speech that prompted this inquiry. A speech that simply meant to say, do not vote for Sara on 2028. It is clear to me that this inquiry is not about misused funds, accountability, or governance. Instead, it is solely aimed at discrediting my name and my office to prevent future political contests. I have publicly stated my reasons as to why I've chosen not to defend the OVP's budget proposal for 2025.
I have narrated the issues I encountered in previous years, which can easily be confirmed by looking at the NEP, the GAB, and the GAA for fiscal years 2023 and 2024. Further, I have even shared the drama that transpired last year regarding the confidential funds. Hence, just as we have done last year, we again leave the 2025 OVP budget to the pleasure of Congressman Martin Romualdez. I am not asking for any special treatment, nor am I asking you to uphold any tradition. There is no disrespect. All I am saying is that you have the complete freedom to do whatever you wish with the OVP budget. If you feel that all the documentary submissions are not enough, then by all means, huwag kayo magbigay ng budget. Sa totoo lang, hindi naman ang budget ang punteriya ninyo. Dahil napakadali naman magtanggal ng budget. What you are trying to do is make a case for impeachment. Hindi naman ako kakandidato sa nalalapit na eleksyon. Hindi ako namumulitika. Ang ginagawa ko lamang ay ang pagtupad sa aking oath of office at campaign platforms na trabaho, edukasyon, at mapayapang pamumuhay. Sinabi ko na noon at ilang beses ko nang inulit na hindi ako ang problema ng bayan na ito. Ang totoong problema ng bayan ay kagutuman, kahirapan, illegal na droga, kriminalidad, terorismo, hindi na sapat na healthcare, kalidad ng edukasyon, kawalan ng plano ng infrastruktura para sa disasters, at marami pang iba. So, you may try to destroy me, you can skin me alive, and throw my ashes to the wind. But let it be known, you will find me unbowed. I will continue to serve the Filipino people no matter the personal cost or political intrigue. Having said that, I will not allow myself to be subjected to an inquiry based on an empty privilege speech just so you can attack me and do indirectly what you failed to do directly during the budget hearings. I therefore request this committee to terminate this inquiry for its clear lack of any proposed legislation or substantive matter for discussion. Shukran. Si Vice Presidente Sara Duterte Carpio sa iyang mensahe ngadto sa mga kongresista. So, amot nakarealize ba ni si Vice Presidente Sara Duterte Carpio nga she is contradicting herself. Ingon siya, wa siya disrespect sa Kongreso, pero ang iyang ingnon ang komitiba hunong namo, way lami ning inyong investigasyon, taphaw to ang privilege speech, unsa may balaod nun inyong mahimo, dili ba na disrespect? Ya ako rin magbuot, magpa-investigar ba ko ninyong dili, ako rin magbuot, magtubag ba ko sa inyong pangutana o dili, karon di ko ganahan mo tubag sa inyong pangutana, adon ako. Dili ba na disrespect? So, feeling nira ang atong Vice Presidente. Ug ako kasabot nganong ang House of Representatives murag helpless sa pagpahimutang niya siyang tukma nga luna. Doon ang may balaod nga nagdili sa House sa pagdeklarar in contempt. In contemptuous kaayo nga sinultihan o conduct sa Vice Presidente. Kung nakakita mo sa hearing kaganina, iyang siya mo
auhag nga magresesta kay barog siya kay mo konsulta siya ni kanhi Presidente Gloria Macapagal-Arroyo og ni Kongresista Marcoleta. Rodante Marcoleta. Tukiyon niya na natos baruganan kanang papel ni Arroyo ug ni Marcoleta pag panalipod ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Pero gabi naman, gihilasan lang ko si Insulti na mahimo ko ninyong panitan, mahimo ninyong isabwag ang abuh ngadto sa hangin, pero dili ko muduko. Magpabilin ko pag serbisyo sa katawhan. Wa siya muduko niya nilayas. Wa siya muduko, isog siyang natubang sa mga pangutana. Iyang gitubag ang mga pangutana because that is part of governance. That is called accountability. Ingon siya, magpadayon siya sa public service. Part of public service is accountability, transparency. Doon ay legitimate questions, giyon sa niyo paggasto ang kwarta sa Office of the Vice President. Dili ni mga pangutana gikas tumoy buhok sa mga kongresista, mga pangutana ni base sa actual findings sa Commission on Audit. If only to prove a point, let me point out some points, some findings of the COA nga angayan gyud niya tubagon. Sa iyang confidential funds in 2022, 125 million pesos ang confidential funds gihatag niya. Questionable nitong daan kay Y-line item sa confidential funds atong tuiga. 73 billion pesos or 58%, almost 60% sa tanang confidential funds gidis-allow sa COA kay way mga dokumento, way mga papeles, way ebidensya nga gigamit para surveillance, way ebidensya gigamit para lehitimong nga katuyuan. 73 million pesos ang gidis-allow. Doon ay notice of disallowance sa COA. Ipauli ang mga kwarta ngadto sa National Treasury. Ganun di man siya mutubag, anak. Mayroon siya, basta padayon ang serbisyo sa katawhan. Ang pagserbisyo sa katawhan nag-appeal sa imong pagkwinta, giun sa niyo paggasto ang kwarta sa katawhan. Di kaya basig lang kapagarpar, serbisyo kas katawhan, bisag iing na nakaskuha na ay 73 million pesos kipatagaan ni mo gasto, masuko kag pangutanon. Kay serbisyo rin sa katawhan ang imo. Pero kung nahuna aron man nimo ang serbisyo sa katawhan, ang gisurikbot man nimong katawhan sa aktual lang nga gihimo nimo. Laing lehitimo nga finding sa Commission on Audit. Ang budget utilization sa Office of the Vice President sa 2023 is less than 40%. Wara kaabot 40% ang iyang budget utilization rate. Sa ito ba, wara gani katunga sa iyang gipangayo nga budget sa 2023 ang iyang nagasto. Daghan kay siya o mga programang gilista, wa niya mapatuman. Inmak na siya programa nga ang iyang accomplishment is less than 10%. So, patugat-tugas siya o pasiugdang mga programa, wa siya katako sa pagpatuman sa mga programa. Kaanugon sa kwarta. Magamit ato sa labing kabos sa mga pamilya. Kuno pa masangit diha sa iyong opisina. Laing finding sa Commission on Audit. Kasagaran sa mga programa sa Office of the Vice President, duplication sa existing program sa DSWD, sa Department of Labor and Employment, sa Department of Health, o sa ubang mga ahensya. So, wa gani siya kapasiugda og iyang original nga mga programa. Nangupira siya mga programa sa mga regional nga opisina. Nagtukod siya mga satellite offices aron sa pawan ang ilang trabaho. Ug lain ang questionable nga appropriation. Ngano nagtukod may siya satellite offices, wa may klarong trabaho ang iyang opisina. Mas epektibo nga ma-extend ka ng mga services nga ilang i-offer kung i-integrate na sa mga ahensya nga mas daghang personnel, mga ahensya nga mas daghang opisina, mga ahensya nga takos doon ay track record sa epektibong pagpatuman anang mga programaha. Mao ni ang labing subo palandungon ining nasura. Ang atong Vice Presidente dili ganahan mohatag og kwintada giun sa niya paggasto ang atong kwarta. Iyang gi-equate ang pagpangayo kwintada nga pamulitika kay gidaot kuno ang iyangan. Kung kamao siya motubag o mga pangutana, kung sakto ang iyang gasto sa buhis sa katawhan gi-assign siyang opisina,
kung doon na siya tarong ang mga proyekto nga napatuman, di siya mahadlok ang mangutana. In fact, mapagarbuhon siya nga mo share. Unsay nahimo sa Office of the Vice President pagtabang sa labing na kinahanglan sa atong katawhan. Pero kung gisurikbot niyang kwarta, siya mismo di kapasabot hain padung ang kwarta siyang opisina, siya mismo di kapasabot nga nung niabot og almost 60% sa iyang confidential funds ang allow sa Commission on Audit. Mahadlok gid siyang manubang. Mabisto nga dili di pagserbisyo sa publiko, pagpaburot di siyang bulsa. Mo yan tuyo sa iyang pagduma sa iyang pwesto sa Office of the Vice President. Ang nakapait, sa luwayo na daan ng ato Vice Presidente, napagite Presidente nga hilabihan sa kabadlungon. Pakurat-kurat kunuhay, doon ay konsyerto ang Duran-Duran, gasto 56 million pesos, pila lang to ka oras nga konsyerto, yet ang mga tripulante sa BRP Teresa Magbanwa, wa na'y bugas nga gilugaw, wa na'y tubig, nagsawsaw na laguan, nagsawsaw sa tubig sa aircon, aron doon na sila mainom, pagkabalikas sa duha ka labing taas nga mga opisyal sa atong nasod. Na ikatulong opisyal, si House Speaker Martin Romualdez, kontra kaayo ni VP Sara, gitawag lang niya kongresista Martin Romualdez, otro sab, maay kayong mga obra sa atong budget. Asa naman tapadong ini? Kinsa may atong dangpan nga ang labing tag-as ng mga opisyal sa atong gobyerno, personal man nga katuyuan mo gipalabi, dili man ang interes ug ang panginhanglan sa nasod ug sa katawhan. Nalawom ng gabi, maikog na ko ninyo, wapasag ko'y panihapon, pero ako lang i-acknowledge, doon natin 534 ka mga live viewers, karong gabi una, si Ma'am Ellen Calog, may labing una nag-comment, diya sa Liluan, sa Minang Subo, si Sir Nemsa Seda, si Helen Igot Kimod, si Anito Caniedo, si Rene de Mesilio, si Loni Montenegro, Danny Canales, Michael Añasco, Ferdinand Sugatan Sr., si Ashi sa Tennessee, Virgilia Baguhin sa Talisay City, Adelaida Balugbog, si Judge Wilson Ibones, nakachamba, ang tanaw nato, sa late kaita karong gabi una, si Leonor Hilig sa Olango, Rinaldo Sigera sa Puok Talisay, si M&M Anuts sa Inabanga, Bohol, Vicente Herrera, Alan Herosa, si Gemma Ikong, si Vice Mel, si Cebu Uptowner, si Cora Pielagos sa 3 de Abril, si Danny Gonzaga, si Albert Eduyan, Beb Alquesola, si Alex Uga. Nasa Orhelio, si Ayan Christopher Marilla, si Peytan, si Albert, si Pete Ling, si Julita Umpad, si Manuel Civilijo sa Kanhulaw, Lapu-Lapu City, si Nini Jose Tiongco Sr. sa Hong Kong, si Tony Bells Fernandez sa Neville Hills sa Lahug, Polo Carpio, si Peta Baring, mato ni Alex Oga Feeling Haud, si Sara Pusit, Spoiled Brat, si Josephine Angkahas, Ma'am Joy, si Eva Kimbo, si Susan Rosal, si Wonderful World of Nati, pagkabratenila na lang gid ng Sara, feeling entitled yun. Si Cebu Uptowner, better late than never, murag si Alan Herosa, kuyawan na gyud ang Davao Group, maayo unta maapil ang taga Santa Cruz ug kanang naa nagtago sa moskitero. Sabot ni Santa Cruz katong nag-fake og mga birth certificates. Si Junius Gayumale, si Susan Gonzaga, si Nemsa Seda, grabe ka baga og face si Sara ganina sa Kongreso, feeling powerful nganong di pa man sugdan ang impeachment. Si Elena Cabando sa Dumlog Talisay, si Engineer Catalino Lucero Davis, si Angelo Fernandez, si Junik nasa General Arcadio Maximum Avenue sa Dakbayan sa Subo, si Ine Sanchez sa Dumlog Talisay City. Tanaw ko nilang takdol karong gabi bitaw no kay kuan ron dako kay buwan ron hantud ko na umas kadlawon hinaot dili kay baga ang panganod aron mabantang ang takdol. Si Jerome Garcia, Rebecca Monares, si Susain Paredes diri sa Tabok sa siyudad sa Mandaue. May mahurot na nagkapriso ang mga alalay sa mga Duterte. Si Nick Tahale, nagpaabot yun ko nga madapog ni Kongresista Paduano si Marcoleta ganina, daghan yung naglungot-lungot ining kanahan. Niawas na siguro ang kasuko ni Abante o ni Paduano ni
Marcoleta. At ang Sernik ugma atong hisgutan kinis Marcoleta ngano ni kalit naman ni Marcoleta. Unsa may implikasyon ining pagsaba-saba na sab ni Marcoleta pagpabor sa mga Duterte, pagpabor ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Doon ako'y gamayng diskusyon na naugma sa atong baruganan. Si Sylvia Villegas nasa sugod sa Minang Sugbo, si June Gonzales, si Ricardo Solon nasa Guadalupe sa Cebu City. Excited ko sa hearing ugma, murag si Tami di man kuno katambong. Ambot. Ang report sa DYHP, katambong siya. Ganina, ningon naman sa kunos Mayor Tami Osmeña na siya previous schedule, na siya previous appointment. I don't know. Nganong, why siguro? Di ka rin katambong sa Tami, di tayo mag-live ugma, ha? Kay, moro mo tayo ako interest nga mag-abot na sa Tami Garma. Si Artemio Dalanon, mato ni Nick Tahali, timing yung kay naka-open ko Stevie, gi-check dayon nako ang Panahom kay bag-o pa sabing naabot gikan sa among lakaw, tibok biyahe. Tibok adlaw gabi, naaninaw na mong kadako kahayag sa buwan. Si Pio Blocks, si VP Sara ni tambong sa budget hearing, pero way silbi kay motubag unya mobiya ra sa dayon pagka-House jud. Ako anto House Committee on Good Government to kanina, dili to sa budget ang iyang gitambungan. Investigasyon to sa privilege speech nga nagduda giun sini paggamit ang kwarta sa Office of the Vice President. Si Jonathan Florentino, si Jefferson Lim, si Fenagak, Norina Alcordo, si Marlene Baguio, si Connie Kaunda dari sa Liluan, utuan na ron sa Samar, si Bisdak Scorpio. Hats off to you, Senator Hontiveros. Ikaw ra jud ang nag-work on behalf of the Filipino people. Grabe jud imong overtime. Dito hago kay sa Hontiveros, ha. Kibuloy karon formally alisgo kang Hontiveros ang hinaguan tinuod tanan. Cesar Lagarnia, Maria Sofia Moriles, si Sara ni appear lang aron manginsulto sa House. Wa jud siya batasan. Si Marilyn Bernales, si Junic mo na dili Bratinela, dili mo take og oath, pagka very good. Apollo Montecarlo, Richard Ten Chavez, Sara should be impeached. Si Norma Romarate, naasa Lahug sa Cebu City. Si Rogelio Baril, naasa Tagbilaran City sa Bohol. Mato ni Josephine Angkahas, magbasa gid si Sara sa mga speeches. Ang iya pa yung basa, nagkasabod-sabod ba? So, kadto no, epekto na to sa Ximenet, kanang kontrobersiya sa Ximenet. Conscious na kay siya sa pronunciation, unya, I don't know, nagsuko to siya pag-ayo, wala siya katarong ubasa sa diskurso. Na yung mga sentences nga di matiwa sa pagbasa. Pero maka-imagine ka si VP Sara so pa mga tubang gi-coach to ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, gi-coach to nilang Attorney Salvador Panelo, kinsa pre uban nila mga abogado pagkutik-kuti sa rules. Kay si Kongresista Chua ganin naglibog sa siyang rules. Ngano ang rules? Witness ra may ipa-take oath, dili man ang resource persons. Nya mao kun i-practice ang resource persons. So, i-review sa House of Representatives silang rules, maka-resource person sila sa makakutik-kutihan ni VP Sara nga di gyud ganahan manubag, inita na lang ang ilang rules. Mato ni Josephine Angkahas, murag di gyud kamao kuno si Sara. Dili abogada, kay sige lagbasa sa iya mga diskurso. Mato ni Ronnie Gornes, political attack kuno pero dili katubag giunsa pagwaldas ang budget sa iyang opisina. Mato ni Ma'am Ellen Calog, murag taphaw gyud tinuod ang silultihan ni VP Sara. Si Merla Michael, si Ram Amor, mudayon siya pasangil o political attack, wagi ayo si VP Sara. Si Beatrice Albo, may gabi mo diha, Ma'am Beatrice Albo. Mato ni Ronel Gornes, ikaw ang problema sa Pilipinas, Sara. Kay imong giwaldas o gibulsa ang taxpayers' money, baga kag naong.
Na Ronel, daghang problema sa Pilipinas, hasta mga Marcos, hasta nang nagukod karon sa mga Duterte, problema sab na sila. So di sad ta mo kumpiyansaan ang grupuha. Si Ricardo Solon bastos, why manner, why good manners, political attack kuno. Ya siya ra gyud naghimo sa iyang gibuhat, normal man na nga motubag siya giunsa paggasto ang budget. Di ako duda jud kuno di gyud siya katubag. Giun sa paggasto ang budget. Unya, tapulan ba siya mo? Mahimo ba yan ang ilang ripasuhon? Mao ni ang possible mga pangutana, mao ni ang tubag. Kapuyan teli siya o tungod sa iyang amor propio, ngano manubag mo siya mga pangutana, kapopular niya, 32 million ang ibutar niya sa naging eleksyon, pilar man ibutar ani mga kurisista nga may mangutana niya. So, ilan siya matubag. Brate nila yun. Feeling nila yun. Mato ni Nem sa Seda, defensive ra kay si Sara. Obvious ra kaayo hadlok siya manubag sa mga pangutana sa committee. Mato ni Aspo Anga, si Arroyo panahon ni Pinoy nagkasakit, naka-wheelchair, dunay brace sa liog. Pagka presidente ng Duterte, nawa ang tanang sakit ni Arroyo. Mato ni Marilyn Bernales, si Sara feeling entitled, feeling howd, ug way batasan nga pagkababay. Unsay iyang silbi para sa katawhan. Mato ni Carmen Visitacion, si VP Sara bastos gyud nga pagkatao, feeling howd, respect wa sa iyang vocabulary. If ma-impeach siya, she called for it gyud. She challenged the House of Representatives. The country needs a better vice president. Si FBC Veloso, si James Hardy, si Edgar Nunez, si Junicio, si Sinaida Pino Rosales, si Nilda Golciano, dili angayan si Sara as the second highest government official of the land kay Baldita o empty can. Si Maria Ferilyn Salazar, nindot kuno tan-awon ang buwan, diya salamak sa konsolasyon, muhangad niya ko karon taon. Matod ni Lynn Alana Busa, brati gyud si VP Sara. Si Merla Michael nasa tisa, si Jigger Hiberola nakachamba ug tan-aw karong gabi una, si Noel Bacalia nganong di man plunder ang gifile nga kaso sa Farmally para unta dili bailable. Ako duda lang ko ng Ombudsman Samuel Martires nga aron bala na ingnon nga doon gikasuhan ya si Laura o si Duque mo gikasuhan, wa i-appeal si Duterte, wa i-appeal si Michael Yang. Mato ni Ella Tagalog, ambot lang na ni Sara, oy bastos man siya. Sayang ang boto niya sa akong pamilya. Dapat di siya mag-inisog. Niyami sa Kuwait, pero taga Sugbo mi, taga Talamban sa Cebu City. Mato ni Live the Philippines, Davaoenos deserve better than these two tambaluslos kuno niya sa Davao. Maybe it's now time to impeach VP Sara, the spoiled bratinela. Si Father Brandit Bohol sa Parokyas Dumanhog, kano sa kahaintaw na siya si Sara makaamgo. May naging na siya putlan sa iyang hambog. Muna Father Brandit. Pero saan, giawhag man ta nga magmapailubon. So magpaabot lang ta nga, muabot ang iyang tukma nga panahon, Father Brandit Bohol. Si Ronnie Artus, si Emilia Migalien ang gihuwat sa mga tao nga dunay moangal nila. Si Merlin Gamurot, di na ba mo take oath pagka na lang yun? Bitaw ganina nagmimba sa social media gi-comparar si Sara ni take oath na iya mga kauban siya nagtindog lang niya gi kontra sa litrato ni anhing presidente Noynoy Aquino nga ni take oath katong ni testify siya sa kontrobersya sa Ningbaksya, sa congressional investigation sa Ningbaksya. O kadto sa pag-take oath ni kanhi presidente Fidel Ramos. Anhing presidente Fidel Ramos ni take oath sab siya sa diyang giimbestigar sab ang sa ito kontrobersiya sa administrasyong Ramos nga giimbestigar sab sa Kongreso. Wa sila magpinidar Sara nga kay doon naman sila ikatubag. Unya makapasabot man sila sa ilang mga proyekto sila kay nagtuon man sila sa ilang trabaho. Akong tanaw ni VP Sara, wag gining nakamauhan or tapulan nga magtuon.
si Eric Maquinano, si Emmanuel Henson na sa Dawis sa Bohol, si Attorney Carlos Alan Cardenas, si Edgar Nunez, hinaot paunta mapunan ang kaliwat ni Hontiveros diya sa Senado. Matoy ni Natasha Rivera, pasuko-suko ra na si Sara kay di kahatag og kwintada. Si Mario Saraga, nagtanaw sab nato. Si Evangelito Dalangin, naa sa Suarez, Iligan City sa Mindanao. Pero naroon ko magtanaw sa Jeddah sa Saudi Arabia. Nagkasalamat, nakatultol ka Evangelito sa atong programa. Si Emilia Miguelien, kanus-a man ng ICC, oy. Kadugay ba ninyo? Si Jonah Lafuente, ingon akong mama, the easy way out is flight, not fight. I also learned nga in life, for as long as you tell the truth, you can face everyone. Si Wilfredo Crios, nagtanaw nato samtang magtanaw, naminaw nato samtang nag-ayo og rilo. Rilohero diya ka Wilfredo Crios, ha? Si CBTC, kanusa ka na si VP Sara ma-impeach. Si Armando Garrido, na sa New York, di ba pwede sa regular court ikiha silang Lao o kaubanan o plunder kay wa naman sila sa gobyerno? A government transaction man ni Mr. Garrido. So, ato gini sa Sandigan Bayan. Questionable na kang Alice Go iyang graft da sa Regional Trial Court sa Tarlac karon na nasab sa Valenzuela. Kay naagi na sa balaod nga basta government officials or government transactions, bisan pag private individual ka pero apil ka sa government transaction, Sandigan Bayan ando na jurisdiction sa mga kaso. Mato ni Del Bolaktiar, mo ni giingon sa katapusang mga adlaw, ang dautan mosamot kadautan ug ang matarong mosamot pagkamatarong. Si Saidi Safra, I miss the days when we have government officials like the late Senator Miriam who had the guts and the wisdom to defend the institution against any disrespectful or contemptuous persons like the VP. Si Attorney Cardenas naingon si Sara ganahan lang mo dawat sa iyang dako nga sweldo pero di ganahan mo account sa kwarta giun sa paggamit. Si Noel Bacalia, by not taking the oath, it only means she never planned to tell the truth in whatever manner. Si Rosauro Escabarte, nagtanaw na to sa Dublin, sa Ireland. Si Concepcion Austria, nasa Basak Pardo. Matod ni Carmen Visitacion, Sara should have been given the right forum to defend herself. If judge pa ko, mao ni akong verdict, guilty beyond reasonable doubt. Di arrogante kay siya nga, ang findings kuno sa COA, ilang tubagon at COA. Kung doon ay kaso, ilang tubagon nga sa korte. Yes, tubaga sa COA, tubaga sa korte, pero tubaga sa House. Because ang House is the institution nga mo review sa imong budget. Dili man ang korte, dili man ang COA ang mo tuki sa imong budget. Ang House of Representatives man. Unsa ang pagtarong pagtuki sa House sa imong budget, kundi ka mo tubagi unsa paggasto ang imong mga budget sa previous years. Unsa imong gastuhan sa budget sa sunod tuig. Di man gani ka mo detalye. Unsa imong mga proyektong gipatuman. So, di nimo ingon ba nga COA findings man ato may mo tubag sa COA. Kung mo pasa ka mong kaso, sige, pasa ka mong kaso, tubagon ta mo sa korte. Yes, mahimo sab na, mutubag ka sa COA, kung doon kaso, mutubag sa korte, pero mutubag sa ka sa House. Kaya this is budget deliberation. Kabahin ni sa proseso sa budget. Ug ang House, bisan siyang imperfections, klaro man nga, dili sa mga santo o mga santa ng mga kongresista, pero as an institution, vital ng ilang function ang pagtuki sa budget, unsa ka makiangayo na budget. And this time, lehitimo ang ilang mga pangutana kay gipasikad sa findings sa Commission on Audit. Tubaga na separately sa COA, pero tubaga sa ang Kongreso karon.
Dunay katungod ang Kongreso kay sila mga representante namong mga magbubuhis pagpangutanan nimo nganong nagkayama-yama man na nagkayamukat man na wa man magrimao ang imong paggasto sa budget sa imong opisina. Live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon uban ni Dr. Iris ug ni CB kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpakiguban. Mabuhi ang kamatuoran.